Tagtungod sa minatay nga naa sa sulod sa nahugnong nitso sa barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Midangop sa City Hall ang lalaki namatay usa ka tuig na nakalabay gumikan sa COVID busa. Gikinahanglan nga mahasubay sa proseso ang subling paghipos nini. Ano ang report? Mao kini hulagway sa sementeryo sa Labangon diin upat ka mga nitso ang nalusno. Usa nini ang nitso sa bayaw ni Brenda Gabuya nga nahugno dihang nasairan nga nahunlaksab ang nitso. Matod niya 13,000 pesos ang bayad nila sa sementeryo aron lang malubong ang ilahang minatay ilabi na kay gikan kini sa ospital kay nagpositibo sa COVID. Asan taon anak balik-balik mi dili. Sige lang, nagkagol kami rin. Mangitag paagi, so na mo na pagsulban basta. Atang mi dito once. Oo. Dapat magkabaw mi asa dapat. Atang lang mo. Usaraan na ang atong COVID na confirmed. Okay? So amo na siyang i-direct burial gihapon. Kwauna mo siya and then amo na sad siyang ilubong dritso og usa ka cemetery. Gipasaligan sila sa opisyal sa Cebu City nga tabangan sa pagpahiluna sa minatay. Apan gikinahanglan nga adunay supervision sa City Health Department ilabi na nga COVID ang namatyan nini. Samtang paimbestigahan ni Konsehal Dave Tumulak nganong doon naghapoy naglubong sa sama nga temporaryo man kining gipatakupan. Suma sa konsehal nga gipangwartahan kini sa mga tao nga naglihok diha sa sementeryo ug delikado kaayo ang ilang gibuhat. Ang standard sa paghimo og mga nitso dili ingon adto nga grabe kayong way kabilya substandard. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.